Oy, February na. Pero gising lang yapon ka. Oh, February na. Makadawat na pug ka. Buwak, gift, diloy. Kadawat na pug kasaba sa imong mama. Okay? Hubog na pug ka. Hubog na pug ka. February na. Pagpangsyon na, oy. Sige gihapon kag baog-baog, bisag kabaw ka nga. Friends lang yun mo kutob. Friends lang yun mo kutob. Oh, February na. Naglibog gihapon ka. Ug ka mo ba? At ngayon, nandyan ka na. February na. Pero gastok lang gihapon ka. Pero gastok lang gihapon ka. Hoy, February na. Pero pending gihapon imong friend request niya. Unya kay February naman. Uga lang gihapon ka. Uga lang gihapon ka. Kada pang salubay para akong inaalon at nalulunod sa bati.